Gipaigmat sa Department of Health Davao Region ang publiko sa monkeypox virus human makatala og duha ka kaso niini sa Davao City. Sumala sa DOH, naka-confine sa Southern Philippines Medical Center kun SPMC ang mga pasyente niadtong Abril 16 ning tuiga, pero usa sa nataptan sa mpox ang namatay tungod sa komplikasyon. Wala nanganli ang pasyente. Subay sa datos sa ahensya sa Davao City, gikan Enero 2024 hangtod Abril 2025, nakatala sila og 22 suspicious individual. Duna say 5 ka mga kaso sa mpox kung diin duha ang kumpirmado ug usa niini ang namatay. Duha ang nagnegatibo ug usa ang pending ang resulta sa laboratory test. Giklaro sab sa DOH dili angay mabalaka ang publiko niini. Dapat ikabahala sa ngayon dahil hindi pa naman ganun kumbaga kalala itong sitwasyon. Sa Davao City, meron tayong konting kaso. In fact, meron tayong 22 suspects already. Tapos, ito yung since 2024 pa ito, no? Since 2024 hanggang 2025. Suspects yun, pero may 5 tayong cases, 2 confirmed, 2 negative. As of today, isang pending ang laboratory result. Kasamang palad, merong nasawi, pero dapat tunayang may mpox siya, pero yung komplikasyon ng nakamatay sa kanya dahil immunocompromised yung mga patients na yan. Ana-ana sa isolation facility sa ospital ang usa sa pasyente ug ana-ana sa stable nga kondisyon. Nagapahigayon na og monitoring sa mga close contact sa duha ka mga pasyente nga nagka-mpox. Confirm talaga or yun ang gawin. That's currently not up for discussion po. Hindi pa po pwedeng disclose. Matod sa DOH, kalintura, pagpanakit sa ulo, rashes sa lawas ug pagkaluya ang mga sintomas sa mpox. Ugaling makasinati og susamang mga sintomas, daling magpakonsulta sa mga eksperto. Giklaro sab sa DOH Davao Region nga dili makamatay ang mpox. Yes, like measles, chickenpox. This is we really need to take this seriously, but not more than that. So, as stated by the DOH, no change in alert status is raised as of now. Sumala sa City Health Office Davao, ugaling mamatay sa mpox ang pasyente, dili tugutan ang paghaya kung lamayan o kinahanglan nga ilubong dayon ang namatay nga pasyente o girekomenda sab ang cremation aron malikayan ang posibleng pagkuyanap sa virus. So, mpox, as what stated, we have clad 2. So, there are 2 clads of mpox, clad 1 and clad 2. Clad 1 is the more severe type, and the clad 2 is the more not favorable for with favorable outcome. So we have as stated, we have the clad 2. So we have the more favorable type of species that currently noted right now. Gipahinumduman sab ang publiko nga mulikay sa daghang tawo ug makiglamano sa mga individual kay dako ang posibilidad nga makatakod ang monkeypox. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.